Duka ra na to na diha. Unsa naman taon siya? Ay, wala naman kayo tayo. Panahon na ko eh. Unsa naman tong katug ra na uy. Duka ra ka, katugod eh. Ang duka, lahi na day. Sa lahi ng anak-anak, lahi ng duka. Unsa naman ko eh. Trabaho ka ron. Natural, hindi may kubigan. Kamu mo na ka? Trabaho ka? Asul daw. Taga-adla na suldo. Kinsinas pa mo suldo. Na-30 pa. So, ikatranda pa ito mag-anak. Noon sa gutong ka, magbabayad mo pala pa para may maburikat kulon. Siyempre, gumag-anak ka, boy. Gutom. O, antay bugas. Kung na'y bugas, wala'y sudan. Problema ko na nasudan nga naman dahil magtughong tadya. Saan taong ba? Lagi, pangita, tagais ang kukorta para mo langkat ko dire. Kanang istoryahan mo ba? May pa yung mga gamit o kaya babae gurana o kanang mamurikat ko dito sa kulon. Suwaye! So yan, dyan ako, magyapon, wala mo may kalayan, kaya magbabayad man ka, ang burikat ko sa kulon, magbabayad po. Ikaw, magyapon may pa ato ka sa kulon dito, ma'am. Suwaye ka! May pa mga apply ka dito sa kulon, kaya mga magyapon yung style, para makakwat asag ka. Suwaye ha kayo. Putlon ko ko ng imo. Putlon. Putol, magyapon, wala mo ka, di naman kaganahan, ani. Ato lang, pang-apply dito sa kulon, para napakikita, makabag-abag ka na ko, kung di mga gusto, Mabag-abag ka na po na. Bahala ka dahil, may pa mga... Asa man ka matugon ta? Na, wag ko gana matog, katog nag imo. Ungkol ka. Wala'y pagdukon ha, basta wala ha? Apply to kulon lagi. Hala, sa buhay mo. Ano yun saan gusto mo dito? Ipulaan mo rin ako. Yung balhin ko, laing rota. Muuli mga guro ko eh. Hapon-hapon na masad. Ay mamasang. Wa, hindi ko masipyat pa dong. Available pa ka? Eh! Available ra ka? Jesus, always available. Mo gamit ka dong? Gamit ko eh, wala kayo. Lain ka pangawan, ikaw raman. Nya. Di pa ka na nakuha pa ka na nalata. Taga oras sa birahan. Karong adlaw jud wa jud nakabira dong ato ni agi. Gahapon to upat karon wala jud. Murag ikaw jud makabira. Ako ra gyud. Da bira ya daso. So, yun lain sa kay di na puro ra tabira. Daw ada ka 150 dong. Okay na na ay. Okay na. Okay jud gani kay asa mo ka mangita. Pagamiton pa ka yan. Bayaran pa ka. Okay na na ay. Ya, pila ka oras atong kuan ma Amo abot pag ning oras yung 150. Sa oras lang ay. Okay na ay. Gamaya pod. Usag tunga lang oy, hinangyuan. Usag tunga grabe tag 50 ding 30 minutos di ay. Hangyo pod intaw ng tunga oy kay Sige. lain ka na muuli. May noon, mabisi ko lingaw. Lain ka na muuli ngang-ang. Oo, mabisi ko lingaw. Aran ta. Aran ta aning tunaas kabaw. Diyan, ayo. Aran dire. Dali lang. A few moments later. Okay ra? Tunga na ang oras ha. Ya, okay ra. Okay ra kaya. Salamat. Ugma na sad. Oh, ugma na mo aran niya ko ugma. Ako na ito 100. Ugma. Ako na ito 100. Oh, sige sige. Oh. Oh no! Okay. Hoy! Saban! Tigtik. Para ugma na, balik tayo bitaw. Pero ugma? Okay ro. Okay na ko karon. Karon mi. Tara ka. Oh no! Ops, taysa. Eh? Taysa.
Nana na. Nana na. Di man kapagamit god. Gahapon dili na yung anak. Nana mga paut na na. Di kapagamit dito nung kung masang gamit karon. Oh, nagamit pa ko dito. Ako pa nakita. Kaya ikaw artin kika. Kaya kapagamit. Maon 150 imo na kami. Ay, dali. Kung nun. Pagdali. Andam na nimo sila. Ato ni mamasang nimo. Nako na. Ano ba na? Aso na po nimo. Nako.